Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Karon atong pagahimuon ang panalangin, pagbendisyon sa korona sa Adbyento. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo, tubag nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Magampo kita. Ginoong among Dios, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong anak si Jesucristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman nga nagtudlo ug nagtultol kanamo. Siya ang luluwas sa mga nasod. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong panalangin sa among pagdagkot niining korona sa Adbyento. Itugot nga kining korona ug ang iyang mga suga mahimo unta nga timailhan sa saad ni Kristo sa pagdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik ug dili maglangan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo sa taliabot, mahimo silang tako sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaías. Kinatlo gikan sa basahon ni propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda o sa Jerusalem. Sa malabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan. Mulabaw kini sa kabunturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto ug ang katawhan moingon. Manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Siyon migula ang balaod, og sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran ug siya'y magusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada
himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulo sa Ginoo. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mga na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay gingnan ako nila. Mga na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong gangaan, O Jerusalem. Jerusalem nga gitukod ingon og usa ka syudad nga gipundok sa kahiusan ngadto kaniya nanungas ang mga tribo. Ang mga tribo sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa banay ni David. Pagampo kamo halang sa kalinaw sa Jerusalem. Mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga pared. Ang kauswagan diha sa imong kabalaan.
malaya. Tungod sa akong mga kadugo o mga higala, muingon ako ang kalinaw manaa ninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako halang sa imong kaayuhan. Ay ako ngagingnan ako nila, pangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulod ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinutan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga naa sa kahayag. Dili sa hilabihang paghudyaka ug paghubog-hubog ni sa pakighilawas ug kalaw-ayan ni sa pakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa lawas nung kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tawo may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tawo nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inik-abot sa anak sa tawo. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babaye maggaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa
pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayod siya, ug dili mo tugot nga ang kawatan mo lungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan nga mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Mga kaigsuunan, kining ato ang misa alang na kini sa unang Domingo sa Adbyento, ang pagpangandam alang sa pag-abot pagkatao sa atong manunubos. Og nining unang adlaw sa Adbyento, kiniusab kining unang Domingo sa Adbyento, kiniusab ang adlaw diin giablihan, gibuksan ang atong pagpangandam sa siyam ka tuig nga panaw isip usa ka Archdiocese of Cebu. So sa inig ka siyam ka tuig, human inig 2034, magsaulog na kita sa ika 100th year, ika usa ka gatos ka tuig nga kasumaran nga nahimong Archdiocese ang Sugbo. Mao na nga niining pag-abli ang atuang arsobispo mimando nga dunay unified tinibuok nga homilya diin ang iyahang pamalandong mao'y atong pamalandungan niining Domingoha. Aron sa pagpakita nga kita nagkahiusang simbahan. Mao na nga kita karon mamalandong niining mga pulong sa ato ang Arsobispo Alberto S.O.Y. Mga igsuon kong kaparian, mga relihiyoso o ginigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo. Usa kini ka makasaysayong adlaw. Atong pagasugdan karon ang siyam ka tuig nga sinuduhanon nga pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagabugna sa Sugbo isip Archdiocese 1934 to 2034. Mulakaw kita usa ka simbahan, usa ka katawhan nga puno sa paglaom, ubos sa tema Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as a church fully alive. Ang Adbyento mao ang labing tukma nga panahon sa pagsugod ning maong panaw. Ang Adbyento mao ang paglakaw, pagpaabot, paglaom ug pagpangandam. Buhato nato kining tanan karon, dili mag-inusara kundili maghiusa. Sa unang pagbasa, gihulagway ni Propeta Isaías ang usa ka talan-aw nga mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaiyang katawhan, nagkadaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan. Apan nagkuyog sa paglakaw tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality. Kini ang gilantaw nga mahimong sama ang Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyam ka tuig, mag-uban kita sa pagtungas. Ang mga pari uban sa ilang katawhan, ang mga relihiyoso
uban sa ilang komunidad, ang mga pamilya uban sa ubang mga pamilya, ang kabatanunan uban sa mga edaran, ang mga adunahan ug mga kabos, ang siyudad ug kabukiran, ang kaislahan ug ang mainland. Si Isaias nag-ingon, "Umari kamo, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo." Ang atong sinuduhanon nga panaw, dili paglakaw sa kangitngit, kundili paglakaw sa kahayag sa Dios. Masaligon kita nga dili mawala, bisan kung dili pa nato makita ang kinatibuk ang agianan, tungod kay anaa may Dios nga mogiya kanato. Ang takna miabot na nga angay kamog magmata, matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ang Adbyento magpukaw nato, ang sinuduhanon magpukaw nato, ang mga panginahanglan sa katawhan, ilabi na sa mga kabos, mga survivors sa katalagman, ug sa mga biktima sa korupsyon, kinahanglan makapahigmata usab kanato. Tinaw ang mensahe ni San Pablo, pagmata, isalikway ang mga buhat sa kangitngit, ang kangitngit sa kawalay gana, pagkabahin-bahin, klerikalismo, korupsyon, chismis, garbo, ug kawalay aksyon. Dili kita makapanaw isip simbahan nga buhi kung nahikatulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Adbyento mao ang tawag sa atong sentenaryong panaw, pagkinabuhi ingon og mga anak sa kahayag. Sa Ebanghelyo miingon si Jesus, "Pag mabinantayon kamo, kay wala kamo masayod kung kanus amo anhi ang Ginoo." Gitawag taniya dili aron hadlokon sa umaabot. Gitawag taniya aron paandamon. Ang mga tawo sa panahon ni Noe wala makasabot sa mga panghitabo, wala mangandam ug wala magtagad. Kita dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, dili angay mahisama kanila. Kung gusto natong makaabot sa sentenaryo ingog simbahang buhi kaayo, kinahanglan magmatngon kita. Mahigmata sa tingog sa kabos, mahigmata sa agulo sa kinaiyahan ug kalikupan. Mahigmata batok sa korupsyon nga nakapaalaot sa katawhan. Mahigmata sa kabatanunan nga nangita og kahulugan. Mahigmata sa mga pamilya nga naapiki og nagantos. Mahigmata sa mga pari nga nanginahanglag suporta og pakig-uban. Mahigmata sa mga tawo nga nagkalimtan o nasalikway. Ang natulog nga simbahan dili mahimong sinuduhanon nga simbahan. Magmata na kita ug magkuyog sa paglakaw sunod kang Kristo Hesus. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang salmo ning Dominguha dili lang usa ka tubag, kundi mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Sa atong pagpanaw padulong sa 2034, maglakaw kita uban ang kalipay, dili kahadlok, uban ang paglaom, dili pagduha-duha, uban ang panaghiusa, dili panagbangi. Manglakaw kita, kini ang sinodalite, nga malipayon, kini ang simbahan nga buhi, ngadto sa balay sa Ginoo, kini ang tumong. Unsa man gayud di ay ang hulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahan
tinuod nga buhi mao ang simbahan nga una, maminaw pag-ayo. Maminaw pag-ayo sa espiritu sa usag-usa, labi na sa mga huyang, sa maran, o sa mga dili mahinungan. Ikaduha, maglakaw nga mapaubsanon, dili ibabaw sa katawhan, dili likod sa katawhan, kundili uban kanila. Ikatulo, mo serbisyo nga tinuoray, ilabi na karon nga naguba ang kinaayahan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon o grabe ang korupsyon. Ikaapat, maghimog kabaguhan nga maisugon sa pagdumala sa panudlanan, sa transparency o sa pastoral nga mga prioridad. Ikalima, magsangyaw nga malipayon ingon sa misyonerong kadasig ni San Pedro Kalungsod ug halangdong Teofilo Kamumot. Ikaunom, mahigugma og motahod sa kinaiyahan og kalikupan, kay ang simbahan nga buhi manalipod sa Dios ng gasa sa kabuhatan. Ikapito, mupalig-on sa kahiusahan, tali sa mga kaparian, relihiyuso, laiko, pamilya, kabatanunan ug komunidad. Mga igsoon, kini ang atong kapanahunan, kini ang atong kaakuhan. Niadtong 1934, nahimo kitang archdiocese. Ning tuig 2025, magsugod kita sa panaw padulong sa ikagatusan nga kasumaran sa iyang pagkamugna. Ang paagi sa atong pagpuyo sa mosunod nga siyam ka tuig maoy maghulma sa archdiocese sa Sugbo nga maoy panulundon sa ato ang mga kabataan. Kini ang tawag sa Dios, kini ang misyon sa archdiocese sa Sugbo, kini ang atong hiniusang pagpanaw. Sa katapusan, mao kini ang atong hiniusa nga pag-ampo alang sa maong sinuduhanong panaw. Ginoong Hesus, sa pagsugod ning sinuduhanong panaw padulong sa among sentenaryo, ablihi ang among mga dalunggan aron maminaw, ablihi ang among mga mata aron makakita, ablihi ang among mga kamot aron mga lagad. Himo ang kaming usa ka simbahang puno sa kinabuhi, simbahan nga mapaobsanong magtuon sa pagtuo, mapasalamaton nga magsaulog sa pagtuo, ug mahigugmaon nga magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, giyahi kami. Santa Maria Birhen sa Guadalupe, iampo mo kami. San Pedro Kalungsod ug halangdong Teofilo Kamumot, uban ni kami sa kanunay. Amen. Manindog, nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Kay mituo man kita nga ang Dios moanhi aron sa pagtabang kanato, atong dadon ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo, ug moingon kita, mapuangurong Dios, pataling hugi kami tanan. Mapuangurong Dios, pataling hugi kami. Nga sulod nining panahon sa Adbiento, ang tanang mga matuuhon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Magampo kita. Mapuangurong Dios, pataling hugi kami. Nga ang mga pulong ug ang mga mitihi ni Kristo makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan,
nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao, magampo kita. Mapo ang ngurong Dios patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat, sa kakabus, ug sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ra ang makahatag, magampo kita. Mapo ang ngurong Dios patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo, magampo kita. Mapo ang ngurong Dios patalinghugi kami. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslano na lang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Mapo ang ngurong Dios patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo na diha sa kahayag nga walay pagkapalong didto sa langit nung gingharian, magampo kita. Mapo ang ngurong Dios patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, sa imong kamot gipanalipdan mo ang imong piniling katawhan. Dungga ang mga pagampo sa among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton uta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi, mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon og busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Ay kun ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitaasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug pinaagi sa imong krus. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, o Banileo among Papa, ni Alberto among Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imo. Diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo
nga anak ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Upasaylua kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait mana kaning tanan. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo. Ang panipamulong lamang mamaayo. O Diyos kagamhanan, dinhin inang Eucharistia, ihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma, ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo, ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma og kalinaw ni Kristo.